Kung adunay tao nga moingon ninyo naay good news o bad news, unsa may gusto ninyong unang madungog, good news o bad news? Day usa ka istorya ba, duha ka man naghigala, suod nga higala, unya hilig kayo silang magduwa og basketball. Kada gyud adlaw duwag basketball, di na masugo sa ilaha sa mga buhaton sa bahay kay sigig duwa. Kini sila si James ug si Kobe. Human nila og duwa, nagpahuway sila. Mingon ang usa kanila, "Pre, sa kano na baka poy basketball dito sa kinabuhing laing kinabuhi human sa kamatayon?" Mingon pa ang usa nga, "Bitaw pre no, na baka poy basketball ino ko magkamatay na to." Sabot ta pre, kung kinsay unang mamatay nato, mubalita sa usa nato nga naabay basketball dito sa kinabuhing laing kinabuhi. Di nag-uyon sila. Sige pre, kisay unang mamatay, atong magsultihan na ita naabay yoy basketball dito sa lain nga kinabuhi. Tuod man abutag pipila ka mga tuig, una mang namatay si Kobe. Unya sa paghuman sa lubong pagkagabi si James sa dihang padong siya matog, nakadungog siya sa tingog ni Kobe. Umingon si Kobe, "Paring James, na ako'y good news o bad news nimo." No, hadlok si James kay tiabagod ang iyang patayng igso kining higala ni nakikistorya niya. May unsa may good news una pre, unsa may good news? Good news pre, nga dinhi sa kong nahimutangan sa laing kinabuhi, naagi hapoy basketball dire. Bibo gihapon. O mo ba pre, nindutam di gihapon diha. Mingon ang si James, unya unsa may bad news? Mingon si Kobe, ang bad news pre, naay duwa ugma. Unya ikaw ang ikalima sa first 5. Pagkaugma day pod mamatay si James. Napo koy good news o bad news ninyo. Unsa may una ninyong gustong unang madungog? Good news, bad news? Muro magnabahin ta ari mingog bad news, ari pod good news. So kay ako kadapit man ani, good news una na hong isulti. Good news. Naatay 10 million sa parokya. Kanang 10 million igo na sunang ipatrabaho nos atong minteryo. Kay itong niaging adlaw ni ato ko sa minteryo, dako jud pong trabaho unon aron nga mahapsay no ang atong minteryo. So, sakto jud ang 10 million nalipay ko. Bad news. Sa bad news, ang 10 million naapas inyong bursa. Sige na lang, kay na may good news, di ba? Mingon mo nga good news una. Mo gini ato ang kanunay nga gustong paminawon, ang good news una, ipawahi ang bad news. Kita karon maminaw tas mga balita, newspaper, radio, TV, daghan kayo mga bad news. Nagkalisod ang panahon na naagya po na yung mga bad news, di ba? Daghan yapong mga dili maayong balita atong madunggan. Pero kini atong panagtapok matag Domingo sa Santos nga misa, good news ang atong madunggan. Kana kon mo musimba mo matag adlaw, kanunay kada adlaw mo makadungog sa good news sa atong Ginoo. Mabito gitawag og ebanghelyo. Tungod kay maayong balita gikan sa Dios alang kanato. Munang mahinungdanon kayo maigsuon nga atong paminawon ang maayong balita. Bisan pa kung makadungog kita, nabungog kita sa pagpaminaw sa mga bad news sa atong katilingban. Busa maigsuon kining ang propeta sa balaang kasulatan, sila ang tigdala sa good news gikan sa atong Ginoo. Sila ang tigpamaba sa atong Ginoo. Sila ang tighatod sa maayong balita alang sa mga katawhan. Kay ang ilang isulti, ang ilang ibalita, dili ilang kagalingon, kundi gikan kini sa kasing-kasing sa Dios. Apan bisan panyana maigsuon nga good news ang ilahang isulti sa mga katawhan sa mga propeta, bad news yapon ang
pagdungog sa mga tawhan, labi na og mga tao mga ana sa kahiwian, ana sa kadautan, dili gyud mahimong good news ang good news para nila bad news na. Adita mo sunod ana kay kanang naay apektado tanang ilang gisulti sa mga propeta. So mo nay hinungdan maigsuon nga ang propeta kontrahon sa mga tao. Diya sa unang pagbasa ni propeta Ezekiel, si Ezekiel gitawag nga mahimong propeta, gitawag siya sa Dios ug ingnan mingon ang Dios kang propeta Ezekiel, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon, mga gahi silang ulo ug walay tahod kanako, busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Munang bisan pagkontrahon sila, patyon sila, kapadayon gyapon sila silang misyon sa pagka-propeta. O mo kini ang gituhan sa atong Ginoong Jesucristo sa Ebanghelyo maigsuon nga inig adto niya sa iyang kaugalingong lungsod daghang gyung di motuon niya, di ba? Mabitaw nga sa Ebanghelyo mingon nga ang propeta di dawaton sa kaugalingong lungsod bisan siyang kadugog siyang kabanay. Kay bisan pa nahingangha sila pagtudlo ni Jesus sa sinagoga, uy kinsa man kini o disaman siya nagkuha kini maong kaalam o mga nindot nga mga pulong sa Dios. Kay panday ra man wa man ni mo eskwela sa una, wa man ni ingog nagkuha degree sa universidad. Panday ra man mo ilang nakita ang biases silang kasing-kasing, dili ang good news silang nadungog, kundi nangita gud sila og maot para kang Hesus. Munang ang hinungdan nasubo og natingala si Kristo nga nganong wa motuo kini mga tawhana. Ang maot sa usa ka tawo mao ilang nakita dili ang maayong balita. Muna magsuon nga ang simbahan aduna siya prophetic mission. Simbahan adunay propetanhon nga misyon. Umitag simbahan dili lang kay pare, obispo, santo papa, mga reliyoso, reliyosa, kundi ang simbahan kita. Tanang binunyagan sakop sa simbahan. O kay mo kada bitong mo tambong mo seminar sa Pre-Jordan, seminar sa mga pabunyag, mingon mo sud nga tulo ka misyon ang atong napaambit human kita gibunyagan unsa man pagkapari, pagkahari, pagkapropeta. Og mo kana maigsuon nga kitang tanan mahimong propeta, mahimong tigdala sa maayong balita. Og mo na nga ang ato di ay gidala, gipahayag nato ang maayong balita, dili dautan nga balita. O karon kasamtangang panahon, kini ang gikinahanglan gyud sa atong katilingban, mga propeta. Kinsa may wa bunsagi dinhi, pero pilara ang naghimo sa pagkapropeta, di ba? Munang daghantag mga reklamo tungod kay nakalimot magata nga mga propeta maguta. Nya mahadlok mo tang mahimong propeta kay kontrahan man ta. Kun naa ka sa imuhang nakas kamaturan sakto nga butang imong gibarugan, kontrahan ka sa imong makaubanan. Munang karon daghan kay mga isyo dinhi sa tuang katilingban nga angay unta nga atong barugan atong pagkapropeta. Gani sa matagigayon nga muhimo sa misyon ang simbahan siyang propetanhon nga buhat, prophetic mission. Mahimong maot ang simbahan sa makatawhan. Di ba? Kung ang simbahan mo tingog naging nga immoral ang diborsyo, immoral ang same-sex marriage, immoral ug dautan ang extrajudicial killings, maot sa mga katawhan ang simbahan, ibas ang simbahan sa social media. Muna pero wa nagpasabot maigsuon nga ang unsay ato gibarugan bisag pipilara kita ang sayop dili mahimong sakto gihapon kita bisag inusara ka sa pagbarog sa kamaturan. Dahil usa ka classmate nako sa seminaryo nga pari sa Bukidnon, giasan siya parokya unya siyang nanalipod sa bang kinaiyahan ba kanang against illegal logging, unya siya ang nanalipod sa katungod sa mga mag-uma, daghang nasuko niya nga mga dagkong tai sa katilingban. Buot siyang patyon, gisumbong siya bisag unta lang sumbong ang gihimo kaniya, na priso siya. Unya sa dihang nakakita siya paagi nga nakagawas, nakapiyansa, unya tungod kay daghang gustong mapatay niya, ni kagiw siya sa layo-layo nga lugar. Pagbalik niya sa diocese, gisunod-sunod siya gipatay gyud niya tong nining tuiga, niya tong bulan
sa Enero sa gabi sa 24. Motoy akong classmate nga martir sa among klase. Ano man, gibuhat man gud niya ang iyang pagkapropeta. Kontrahan gyud ka kung nakas ka matuuran. Kay para sa ubang mga tao nga adunay dautan nga plano gunahuna, bad news ang imong isulti bisan kinigikan sa Dios. Muna migsuon nga bisan pag kanabitong dili kayo popular ang atong isulti nga kamatuuran, wa nagpasabot nga sayop ka. Bisan pag ang tanan nagbuhat sa hiwi, ikaw ray nagbuhat sa matarong, wa pasabot nga ikaw ang maot o ikaw ang sayop. Dili, magpabilin ka nga anaa sa insakto nga kinabuhi. Busa ato'y padayon ang pakigbatok, pagsupak sa unsay hiwi ni katiringban. Kay kita ng tanan propeta. Propeta tigdala sa maayong balita. Propeta nga tig sabwag sa maayong balita gikan sa Dios. Kay dili kita mahimong bad news sa uban, kundili good news ang ato ang kinabuhi kon puy-an nato ang pagkapropeta. Propeta nga tigpamaba sa pulong sa Dios. Hinaoton ta. Palihog manindog.